Naghisgot si Jesus mahitungod sa iyang kamatayon ug pagkabanho. Marcos Kapitulo 8, 31-38. Anya mingon si Jesus kanila, "Ako nga anak sa tawo kinahanglan gayud nga maganto sa pagabuhaten kanako sa mga pangulo sa mga Hudyo, sa mga kadagkoan sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa kasugoan. Isalikway nila ako og patyon, apan sa ikatulo ka adlaw mabanho ako." Wala niya kiniililong kanila. Pagkadungog ni Pedro, gidala niya si Jesus sa unahan ug iyang gibadlong nga dili magsalti ug ingon ni adto. Apan miliso si Jesus, mitano sa iyang mga sumusunod, ug giingnan si Pedro, "Palayo ka nako Satanas. Kay ang imong hunahuna dili iya sa Dios kundi iya sa tawo." Anya gitawag niya ang mga tawo ug ang iyang mga sumusunod nga moduol kanya. Mingon siya, "Kon may tawo nga buot mo sunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kagalingon, kundi mo sunod siya kanako bisan pa kon kamatayon ang iyang dangatan." Kay si bisan kinsa nga nagtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi mawadan hinuon nini. Apan si bisan kinsa nga mo halad sa iyang kinabuhi tungod kanako ug sa mayong balita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ansa man ang makuha sa tawo kon maangkon niya ang tanan nga bot ang dinhi sa kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi. Wala gayod. Kay wala gayod siya'y ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kon ikaw law ako ug ang akong mga pagtulunan ni bisan kinsa nining panahon, di ng mga tawo dawtan ug dili matinud-anan sa Dios, ikaw law ko asab siya kon ako nga anak sa tawo mobolik na nga nagadanag sa gahom sa akong amahan, ug kauban ko ang balaang mga anghel.